masalig ang Ito nga. mga katauhan na karon na niya. Dindol dito. At taliwala sa pandemya, mga kaigsunan ginikanan, wala maputo ang banting sa edukasyon sa din sa eskwelahan ngadto sa tagsa-tagsa nato kapanimalay. Sa dili pa, salamat kay ma'am atong head teacher sa Tuburan, elementary school, Ma'am Flor. Atong district supervisor, Sir Rick Gabit. Dili lang nako linugason siguro ni tanan. Oh, ang akong idol si Sir Punog. Oh, gabay-abay ko sa iya. Gabay-abay ko aron matakdan ko sa iyang kagwapo. Oh. Kanatong tanan mga ginikanan bisita, mga kaigsunan kanatong tanan maayong buntag. Mga kaigsunan dili nako buot balikod. Lang taon ang nangagi masakit nga kaagi nga dili na mo balik pa ang kanhi nako kabatanon. Di nako po balikan lang taon ang nangagi nako nga masakit lisod nga mga kaagi tungod kay para nako naghatag kini og positibo nga emosyon sama sa makamingaw murag sakit nga paminaw bation tingali sa pinasahi nga pamagi akong mahatag mapabati ang madasigol nga pagpulungan ha kaninyo magigsunan para nako ang kalampusan dili mao ang katapusan. Mga kabataan, para nako ang inyong kalampusan karon dili mao ang katapusan. Tungod kay una lamang kini nga kalampusan. Para sa nako bililhon ang way hulong pagtuon. Bililhon kayo ang way hulong pagtuon. Tungod kay inyong ipalano, ipaabot, ngadto sa layong unahan. Kuha inyong magkapot ang gitanggong katumanan. Kayo ba pag mag-uuma, ikaw ang nagtisok sa usa ka liso, tigas na liso. Sa unan nimo nga pagputlo sa bunga ini, seleksyon lang siya, seleksyon. Una kini nga bunga, mga ginikanan. Sa inyong pag-ani, sa inyong gitanong, unang bunga. Pag-abot niini sa sekundarya, ikaduhang bunga, seleksyon lang yapon ini sa inyong gitisog sa liso. O pag-abot sa kolehiyo, mao ang full blast na ani sa inyong gitanong na liso. So inyong nakuha sa simple na kayo, si Sir Kunog, ganahan kayo siya ng mga liso. Muna nga, kada nga mga gihatag lang nako para sa mga ginikanan o sa mga kabataan para nako bililhon kaya nga naman ang dunay kapakyasan sa usa ka tawo dili pa na matawag nga napuo namatay napuo ang kinatibuk-an nimong pangandoy sa imong kinabuhi dili na siya utlanan sa inyong mga pangandoy. Sumabinikanan, kabataan, pangitaan ninyo para nako ang lugar, para sa mga binikanan, pangitaan ninyo ang lugar, nagmito ninyo itisok ang garbo, dumog o kabantog. Kay pag-abot ani sa umaabot na panahon, inyo kining maaning mapupo nga bunga sa walay pagka-makawang, sa dili makawang, o puno, hilog, o kaalam. Mo ko na mga pigsunan. So karon lamang ining gayunan kamo para kaninyo mga kabataan, usa lamang kamo kayano nga magbabasa, usa kayano nga magputuon, pero pag-abot sa panahon, kamo na usab ang gitawag o ligon nga literato sa atong gitawag o banbarugan na tumuligan. Salamat, maayong adlaw, maayong buntag sa mga usapan. Anatong salamat.
Mayong bundag po sa